Sa sinaunang panahon, sa bago pa niabot atong katigulangan ning atong mga isla, atong mga mito ug sugilanon na buhi kini siya hangtod karon, pinaagi sa mga Baybelan nga mosaysay niini. Ngadto sa unahan sa panahon ni Rizal, ang iyang pagamatay mo'y pagabuhi sa patriotismo sa kasing-kasing sa mga Pilipino, pinaagi sa mga storya nga iyang gisulat. Atong kasaysayan, kung giyon sa Espanyol, Hapones ug Amerikano, gipaninguhaan og plansya atong mga kunot nga pamatuod kita Pilipino. Pero atong marka na pabilin, pinaagi sa dugo nga giula sa atong mga bayani. Ug nasayran na itong kinitanan tungos kagamhanan sa kasaysayan nga wala kini nagpabilin kaniadto. Atong mga istorya, naglakaw-lakaw sa kalungsuran, kadapok-tabok sa dagat ang mga periodiko, mga librong gilangoy ang sapa, ug mga balita nga gisinggit dito sa kabukiran. Hangtod ang tanan, gidasok aning gamay nga aparato nga gitawag na tong cellphone, ug kini gagunit sa tong kultura, pagkatao ug garbo. Ug karon, ato ang nasang turno nga mosaysay, sama sa pag-asuy sa tong gugma alang sa tong hinigugma. Nakaamgot nga walay saktong pinulungan makahulagway sa kasakit sa kasing-kasing sa pagbiya niya. Ug iyang tingog, nga dinangop kanimo tagagabi igikan sa telepono, nga diliigo ang mutapal simong kamingaw sa katong naa pa siya simong kilid. Makasaysay pud kita sa pagpasalamat sa tong pamilya o gigala, nga mura kag sikwati silang puto, mas nindot jud naa sila. Nga sa kalami sa timpla mga caption kag charot-charot ubanan pa og feeling blessed. O sa pagsaysay sa tong gipangbati, nga kinahanglan pang timbaon gikan sa kinailawman sa tong kasing-kasing. Nga bisan unsa katasa ang linya sa wire, na mga butang nga lisos jud itong karon. Kung nagpabilin ta sa pagsaysay sa mga klase-klase mga butang. Pero atong tingog, naka-vibrate mode sa kahilom sa gabuso. Naka-airplane mode ta sa kayahay sa kinabuhi. Atong mga baba na takom sa mga pribilehiyo nga wala bisan kinsa kanato natagbaw, pero makapauntan ako. Natilawan ba nimo ang kaastron sa tubig nga niawas gikan sa kilid sa lalaki, bisan sa pagdupan niya atubangan sa kalbaryo? O ang kapait sa yuta sa Negros, kung asa to magdadaro, gidaro ilang katungod. Sa mga yuta ang tao gitanom human ilang lawas gitamnan og liso nga dili motubo. O ang katab-ang sa pintal, nga gipintura sa ban na ngadto sa mata siyang asawa ug sa lawas siyang mga anak, ug gipanghambog pa kaniyang obra maestro. O ang kaparat sa dagat, kung asa ato mananagat, gidagat, human glutaw-lutaw sila unom ka oras ug gipingwit ra sila gikan sa hustisya nga ngayan unta nila. Wala ba di mo nagrungan ilang mga hilak? Nabungol ba ka sa the Bluetooth device is connected successfully? Nga wala na ka na konektado sa tong kapwa Pilipino. Pero dapat karon mo barog na ta. Kikita ang nisalinon og sobra na atong mga witik na dawatan. Sobra na magpadaog-daog ta sa kakulian ni Paraon, kikita gayud si Moses, wala nay laing makahaw-a sa atong sitwasyon. Mong paminawan ng dilaab nga kalayo, sama ka initon sa mga kakahuyan nga sunog nga naasim kasing-kasing nga nag-ingon. O gamitan ng bisan unsa nga naasim kamot, lapis, bulpen, papel, pagsuwat og balak ug tukion kani atubangan sa estranghero, crayola, pintal, brush ug kamera, dakpaw gidibuho ang kangil-ading kalibutana ngadto sa kadalanan, bongbong, pader ug pusti, ipakita sa mga tao ang talagsaong kamatuoran. Kay kita karon ang mga Baybalan ug natay mga suglanon nga kinahanglan isaysay. Ug imong cellphone na yo kalimti, kay timan ang kadako sa kalibutan masuludra sa kagamay simong palad, dili ta magpakaamang kay atong tingog badungog sa gaming lihok sa atong kamot. Sa usa ka hashtag, pwede mong kabalaka maabot sa kadaghanan, pinaagi sa azul na langgam nag-awit og tweet, tweet, tweet. Sa usa ka post sa Facebook, pwede mong punto mo tulisok silang alimpatakan, bisan sa kagahi silang kasing-kasing. Nahilis na Antarctica og dapat na to hilison ng kabugnaw silang kasing-kasing. Gusto na magpakaplastik ta, dili na tutugutan magpaanod ug magpadala ra pud ta sa problema. Kay dawara ka klaseng butang ang dili mosukol sa sulog, patay nga isda ug basura nga gilabay sa sapa. Ug atong ikumpara atong kagulingon sa kaniadto, mas paspas, mas may abilidad, mas gamhanan ta karon. Mao dili na to pugngan atong kagulingon makigbisog sa kadautan, ato ipalanog atong mga tingog ngadto sa kangitngit sa langog, atong silawan og abugo na mga kabug, kung asa ilang mga binuhatan og sikreto gitaguan sa kagabion, ug gayog undang og nimo dumili nimo, kay sakit yun na sa mata ba sa mahayagan. Ug ang mga tao sa kalibutan, gagunit sila kandila, naghuwat og nimo pasiga, mao atong sugdan diri karon, ato lang sugdan sa usa, kay ang usa mahimong duha, ang duha mahimong upat, at tundan ng tao sa kalibutan masigaan nilang kandila. Siga! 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 Hantod mahayag ng kalibutan na,
bisan pa man sa suok.